Pagkita, may kuhan na ba? Dari, kalo ba? Asan siya, napitaw niya? Pag niya gisuroy ta mo, kay tanan gusto ninyo, atong paliton. Salamat ani ma. Salamat po, Dani, ma. Ma, salamat po, Dani, ma. Gusto na kayo ma. Sus, ay naguna-una ah. Tara, mga una ta. Ma, salamat, ma, ha. Love jud mi nimo. Ma, salamat ma. Kay gisuroy mi nimo. Ikaw na. Ay mga ligo po tag swimming pool karon. Ay ma. Day ta ma. Ay isuroy ta mo kay walay klase. Ma, salamat, ma. Gisurprise mi nimo, ma, ha. Oh. Salamat, ma. Salamat, ma. Yes! Ma, pagkita, may kuhan na ba? Dari, kalo ba? Asan siya, napitaw niya? Pag niya gisuroy ta mo, kay tanan gusto ninyo, atong paliton. Yan, tara na. Tara! Yes! Ma, kung ginutan gani ka, guwapa kay ka. Epic kay para mapalitan gid. Tara na, sunod ka. Tara! Ma, salamat ani ma. Dugay na ko nang andoy ani. Welcome na. Ma, salamat po, Dani, ma, ha. Welcome na. Ma, salamat po, Dani, ma. Welcome na. Sige, suot na na. Kaangayan, uy. Ah, nya, tara, magbayad na ta. Tara ma. Ang bayadan. Ma, ayun na po ang sukli ma. Ay, tama ni kuya, no? Sige, yan na to. Tara na. Tara tara. Ma, mga oras, siguro taan niyo, eh. Oh, kapalong na bitaw na. O, Dani, mga oras na. Tara, dito na tayo. Ma, gusto na kayo ma. Sus, ay, naguna-una ah. Tara, mga una ta. Grabing mama oy. Tinangga jud mi ba? Alangan, Pia, mga buupan gud ta. Alangan, gwapa manggod. Uy, na si mama. Wow. Tara mo, kuya. Ya, kuwan. Bang, bang. Mau bantu ma. Oh, ikaw na siya. Ma, salamat, ma, ha. Love jud mi nimo. Ma, salamat ma. Kay gisuroy mi nimo. Sige na, pangako naman niya. Ma, I love you. I love you to, anak. Sige na, kaon na. Ay, mga ligo po tag swimming pool karon. Ikaw ka ma. Yes. Salamat kayo, ma. Bas, may kaon na. Para mga ito na ta karon. Sige na. Tipsy ka, ma. Ano na lang? Ito na. Mama. Ay, sobra. Ma, ako magwilas kay ma. Agad pa, na rin. Ay, tulit ka lang pagbiya. Kita rin ka biya. Lata.
Grabe ba ta? Di siya maulaw ba Wala yung ulaway, kuya. Sib-sibo. Imagine ka, kuya. Ang tama, ay. Unsa man na ma? Aw, gitong nga, boy. Ay, ay. Grabe, gamay bilin. Yama, ato na da. Ha? Kuya. Ano, kay Monsos na mo. Ma, dili sa tama, boy. Sa tama. Kaya, linap sa sultan. Ma, murag duda ko ani ma ba? Mauna man siguro ni ma. Swimming pool, Renz? Oo. Mauna guro ni. Ito, doon na to, Renz. Tara. Tara daw. Ma, kuya. Tara tara. Daan pa ko ma. Maulog gini. Au. Ma, tara na ma. Lamin ang iligo. Tara. Tara. Ay, una lang mo, Renz. Magbayad sa ko. Sige ma. Ma. Nga. Oh, lalaki ko sa sabado. Ay, ay.